Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Dayon na ang Ginoo uban sa mga pagtutawid, ang kalipay tagisinggi, ang Ginoo labing hingpit. Dayon na ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tagisayaw o bulang alaw, tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tutugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Nagkatigom ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, suma sa liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan, niya nata sa ikakatloan nga Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Ang atong mga pagbasa karong Domingo ha, magpahinomdom ka nato nga isip ta mga Katoliko Kristiyanos, gimanduan ta sa paghigugma sa Dios, labaw sa tanan, sa tibuok natong kusog, huna-huna og sa atong kinabuhi. Ug atong ipamatuod ang katinuod sa atong gugma diha sa atong isig katawo. Kay ang tao siya maoy buhing larawan sa buhi nga Dios. Di ba? Ningon man ni Ginoo, bisan unsay inyong buhaton na nang ubos na kong igsoon, inyo nang gibuhat diri kanako. Ugmang adlaw adunay dako kaayo nga kalihukan sa atong nasod nga mao ang bugnong lugaynon, ang pagpili nato sa atong mga barangay kapitan o konsihalis, apil na ang mga batanon, ang SK. Hinaot pa unta nga sa atong pag-adto sa butuhan ug mga adlaw, pilion nato sila nga aduna gyoy paghigugma sa pag-alagad. Mga igsoon, aron maandam tang mohalad ining Santos nga Misas, makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong angkonon ang atong mga kasaypanan ug mangayo tagpasaylos Ginoo sa atong mga sala. Kasalanan
Itagugmao kaloy, kami na nagapaabot sa kaluwasan. Tinukaloy Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Nagdati sa iyong mga tao, hindi sa lutan. Pinoong Diyos, naglilunghay, Diyos samahan, magkagagahong sa kanan. Nagsimba kami kanino, nagpasalamat kami kanino, nagadaig kami kanino, tungkol sa ino, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, tungkol anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawag kang sasala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw naglilingkod sa tuo sa Amahan. Nawala ang ahong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang nabigalanon. O Jesucristo, upang sa Espiritu Santo, sa himaya sa iyong samahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Gamhanan og walay katapusang Dios, lig-unang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himo ang abuhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan.
Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang maghalad ngadto sa laing Dios gawas kanako, ang Ginoo kinahanglan patyon. Ayaw ninyo palibilabihi ug daog-dauga ang usa ka langyaw. Kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-dauga ang mga byuda ug mga ilo. Kung daog-daugo ninyo sila, tabangan ko sila, inigpakitabang nila kanako, ug masuko ako pag-ayo, ug patyon ko kamo, pinaagi sa gubat. Mabiyuda ang inyong mga asawa, ug mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamog salapi sa akong katawhan sa mga kabos, ayaw kamo pagpangayog tubo, sama sa gihimo sa uban. Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mobayad siya kaninyo, kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa mo salop ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kuso. Gihigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. O Diyos ko, akong bato, nga dalang pana, akong taming, ang gahom sa akong kaluwasan. Akong malig-un, nga dalang panan, daigon ang Ginoo, mituaw ako, o gisiguro ako sa akong mga kaaway. Mabuhi ang Ginoo, og daigon ang akong bato. Bayaon unta ang Dios, nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari, ug nagpakita kaluoy sa imong gidihugan. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong puso. Tinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi
samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Diawat ninyo kami og ang Ginoo, og bisag nag-antos kami pag-ayo, gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe, nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia o sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia o sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa, wala na'y kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Diyos-Diyos aron pag-alagad sa matuod nga buhing Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios, ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduseo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya ug niya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misuway pagbiti kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isigkataw ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Nalipay ko nga sa dihang nakaduaw ko sa mga binilanggo dito sa Migdanilia Municipal Jail. Ug ang akong mga kaila nga naaros bilangguan, ni-text sila. O doon na marayag po sila, no? Kay pait bang ilang kahimtang dito. Manang nalipay ko tungod kay kini daing atong TV Mass, dili lang daing ni para sa mga masakiton sa lawas. Labaw pasad sa mga masakiton o kalag nga karon naa, gipilanggo sila nga pagabayra nila ang ilang mga sala. Nya nalipay ko tungod kay naminaw o nisimba sila pinaagi niining atong TV Healing Mass kada Domingo. So kamong nagnunot
o kamong malagmit giyahan mo sa Ginoo nga makakita mo ni ining rong sibya, abagi in taon ninyo mga madre kay kada sibya niini ang mga madre sa St. Paul's magtagaan in taon sila og 30,000 kada sibya. Malagmit kining ato mga madre, manawat lang na ini sila panglabada og mamaligya utanon sa carbon aron lang gyud nga makaayuda ni ining 30,000 para kada sibya nining atong TV Healing Mass. Mga igsoon, nining ikakatloag Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan, ang atong mga pagbasa karon magpahinomdom kanato nga sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, ang tiunay gyud nga pagmatuod nato sa atong paghigugma sa Dios, mao gyud nga kini matag adlaw atong paningkamutan nga mahitabo nga moatimanta, motagadta, labaw pa nga mo tabang ta sa labing nanginahanglan diha sa atong katilingban. Suma sa ebanghelyo nga atong nadungog, usa ka magtutudlo sa balaod, nangutana siya sa atong Ginoo, magtutudlo unsa may pinakalabing importanteng sugo? Sa mga Hudiyo, alang kanila, the first 5 books of the Bible, giisip ni nila nga maoy tamdanan. Ug para nila, gihatag yun ni sa Dios o giisip nila nga kini gasa aron nga sila magkinabuhi gyud kanunay diha nga sila mahigugma sa Dios o nga sila nahibaw nga wala sila masaag sa ilang panaw sa kinabuhi dinhi sa yuta ngadto na sa Dios sa iyang gingharian. So alang sa mga Hudiyo, ang the first 5 books of Holy Scriptures nga gitawag na Torah or ang Pentateuch, Genesis, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Exodus, naa diha ang 613 ka mga balaod nga gihubad sa mga Hudiyo nga kiniilang gitamdan aron ilang sundon. Kay ang ilang pagsunod sa balaod sa Dios maoy pagpadayag kanila nga sila nahigugma sa Dios. Dunay mga 365 laws nga tamdan sa mga Hudiyo aron nga kini maoy mahimong katarungan nga sila ang ilang kinabuhi nagpuyo gid sila matarong nga kinabuhi. Apan sa dihang nangutana sila sa atong Ginoo, duha lamang ang gimando sa Ginoo aron walay daghang timan-an o gisumada sa Ginoo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod. Ningon ang Ginoo, higugmaa ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing og sa imong kalag. Og higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Natukma gyud kaayo kay ugmang adlaw, Oktubre 30, himuon ang bugnong lugaynon piniliay sa barangay captains o sa iyang mga konsehalis o ang atong mga batanon sangguniang kabataan. Sud sa pipila ka adlaw gitagaan sila panahon aron mangumpanya, aron sila paminawon sa katawhan sa Dios. O hinaot pa unta kay bisan asa akong parokya ha, ako mgini siging balik-balikon labi na magkaduol ang filing sa candidacy sa COC, no? Ug dunay local, national ug barangay elections. Ako gyud ang ingnon ako mga parokyano, panagan mo, bahala nagdi mo kadaog. Kay unsa may akong tuyo mga igsoon nganong moingon magyud ko nga ako ang ginang ibalik-balik bisan asa kong parokyaha nga akong ingnon ang akong mga parokyano, panagan mo, bahala nagdi mo kadaog. Why? Because if you have the heart and the love to serve the community, why not? Nga kung ang imong tuyo og tumong, nga mudagan ka, aron pag-atiman o pag-alagad sa katawhan, dagan. Kay nindot man sa Diyod, nga diha sa politikanhong kinabuhi nato isip ta mga Katoliko Kristiyanos,
at least you as a politician and a very much Catholic politician, bring Jesus, bring God into the realm of the politics. Nga ang imong pagkakatoliko Kristiyanos, dad-a diha sa politikanhong kinabuhi o sa politikanhong kahimtang kay nahibaw na piyata dinhi sa atong nasod nga dili man ni pag-ingon tanan, pero nakita gina nato nga ang politika o ang pagdagan labing tinuod dili panerbisyo giun sa Manila gihimong negosyo, mga igsoon. So mao na magsigi gyud kog ingon sa akong mga parokyano, panagan mo bahala na di mo makadaog man sad, mga igsoon. Pero para nako kay election man gyud ugma nya kining barangay election nindot ni kay nakaila gyud tas mga nanagan kay malagmit atong parente, atong classmate kay aragon na diha sa atong barangay. So for me, what are the qualities of a good leader? And I hope you are very much a Catholic Christian leader nga pilion namo ugmang adlaw. A leader must always be motivated by love, no? Nidagan ka tungod kay gimanduan o gisugo ka sa gugma. Dili tungod kay duna kay laing gihuna-huna nga nidagan ka, kundi ang pagdagan nga nagpapili ka nga mahimo kang opisyal sa barangay, it's always motivated by love. But what kind of love? Mao ni ron ang pahibaw kanato sa mga pagbasa karong Dominguha, ang gugma nga nagagikan sa Ginoo. Nindot kayo nga atong unang pagbasa sa basahon sa Exodo, kay ang Ginoo mismo nagmando gyud nga higugmaa ang mga atimanan ninyo ang mga byuda. Nya ayaw ninyong kalimti ang mga ilo ug ang mga kabus. Labaw pa nga ayaw ninyong pasipad-i ug pahimudsi sila nga mga kabus. Kung magpahuwam ka, ayaw patungi. Kung dili, kalimti na lang to kung mahimo. Kung doon ay manghuwam ni mo, ayaw na lang itong pabayra. Mahimo, gana dre, suluha lang diha dre. No? Tinood. Pero, tao man ta kay, doon naman sa tayo panginahanglan, ayaw po nang gitawag nilang 5-6. Oy, mga igsoon, kung mahimo, mas ubos pa nga interes sa bangko. May gani. Kamusad ba? No? Doon nagal imuduol ninyo nga mangutang, dili ingon inyong ipasiatab. Kana kung mga palautang, may bawam na sila kinsagyoy. Ang ngayon utangan. No? Mo nang giduol ka, kay nahibaw sila nga, doon na kay ikapahuwam niya. Busa, himuan na nga, dili ingon nga, magpasigarbo ka. Kung dili, kay Katoliko Kristiyanos man ka, ikalipay gyud unta nimo nga magpahuwam ka niya, kalimti na lang. Kinarba sa magwali tayong ani, no? Sulayon po yun tas Ginoo. Kay labing tinuod, idighuman ako aning akong misa, doon naging mo dool na ako. Padre, puham ako. No? Jadi ta kabalibad, kay nga naman, nagwali biya ta, mga igsoon. Pero dili lang kay akong giwali, kundi kay Katoliko Kristiyanos man ta, no? Hinaot po unta nga ikalipay ninyo nga dunay mga tao nga manghuwam ninyo. Yan nagpadayon din ron sa unang ibasa. Kung dunay muhuwam sa imong kupo, na ayaw nagpaningla, kundi ihatag na lang ang maong kupo, mga igsoon. So the first requirement, and for me, the first prerequisite of a good leader, he must always be motivated by love. Unya, a good leader must lead by example. Kinahanglan nga, pangulo man ka, nagpapili man ka, mao na nga ang imong yung buhat, maoy pasultion. Dili kay kutubra sa sulti, kundi ang imong mga lihok, ang imong mga binuhatan, maoy lanog nga pagpadayag sa katinuod sa imong pag-alagad. A good leader must always be available. Mao nang katawanan kay dunay mga sugsog nga mingon sayong duolon pero lisod pangitaon, mga igsoon. So a good leader 24/7 available ka. Mura bag pare. Ano man,
Bisag pukaon sa tungang gabi, kay dunay makumpisal, wa gyud mahimong pare. Muon sama siya, mungadto gyud siya kay dunay hilugan. Ambot sa ni mga tao nga himatyon, ari man sa kadlawon mamaray nga mahimatyon mga igsoon, no? O na nga kamo ay gyud mo kanira bang atong misa para ba sa mga masakiton. So salamat kamong mga masakiton nga kanunay nagnunot nining atong misa para gyud ninyo aron makapanganda mo sa maayong kamatayon. Kay labing tinuod masakit na galita nya labi nag atong sakit dagko kayo. Ayaw na lang gyud mo pagdahom nga dunay kaayuhan nga mahitabo. Gituyo na nga ikaw nga nagmasakiton makapakandam ka spiritually sa imong kaugalingon nga inig kamatay nimo doon na kay maayong husay nga ihatag nimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gani dili man ko mingon nga nang ambisyon ko. Bago pa kumpare ningon ko, Ginoo, kay imo man kong imo man kumpare kon mahimo inig kamatay nako kanang ligsan ko Ginoo kana bang pigsat gyud ko ba? Sus karon nga natiguan ako sa pagkapare ningon ako giusab na nako hangios Ginoo ako na ingon nga tagay lang ko kanang sakit nga bisag cancer lang Ginoo aron nga makapanangandam gyud ko, di ba? Di mo ginato nakalikayan god nga mga matay amtang tanan, no? Apiling atong mga kameraman, no? Apil sa ning atong choir kitang tanan nga niya dinhi hasta si sister ay mo pagdahom nga di mo mga matay mao na nga ato gyud ang pangandaman kay death is a reality that no one can hide and it's inevitable. Pero kay Katoliko Kristiyanos man ta, mao na nga ang atong paghigugma sa Dios maoy nindot nga pagpangandam sa usa ka maayong kamatayon. So, a good leader must always be available. Naa gyud siya 24/7 para sa iyang mga katawhan nga nagpili niya, mga igsoon. A good leader must always seek divine intervention. Kana bang ang maayong pangulo makaplagan pud nimo siya nga panahon sa Domingo tuwa sad nagsimba. Tuwa gyud siya nagampo. Tuwa gyud siya doon na sad say panahon para sa Ginoo mga igsoon. Kay natural kining tanan ang nagmando ani tungod man gyud sa atong paghigugma sa Dios. A good leader must always have empathy. Sa may bot pasabot, ang imong constituents naghilak mo katawa dai ka. Kay ang imong constituents nang hilak sad uban nila. Kay nangatawa ba sila, katawa uban nila. Empathy. Sa to pa ang imong kasing-kasing mudugo gyud sa ilang kahimtang. Mao na nga ang Ginoo ron nanaad yun. Inyo galing ang daog-daogon, inyo galing pahimudsan mga byuda o mga kabos, timanin ninyo. Patyon ta mo. Kuyawas gisultis Ginoo mga igsoon. No? Pero ang buti pasabot sa Ginoo nga yatang gipahimangnoan kay Katoliko Kristiyanos man ta, we should always be an image of God's love. Nanindot na kay mao na gipasabot ron nato sa ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Lipay kay si San Pablo kay ngano ang mga Kristiyano sa Tesalonica nakakabig sila sa mga tao sa Grisya o sa Macedonia. Ngano man tungod sa ilang maayong panag-ingnan. Dili tungod nga may silang niwali, dili. It's because of their witnessing in their life nga ang ilang kinabuhi usak yun kahulagway sa tinuon nga gugma nga sila nagtuo ni Kristo mao nang ang ilang batasan ang ilang kinaiya Kristiyanos pod. Sa katapusan, a good leader must always be reconciliatory. Taytayan ka sa panagbangi o panag-away. Dili ka mahimong babag, kundi ang usa ka maayong leader, taytayan ka sa galaay. You should never be the cause of division, but a good leader must always be the cause of unity. Labi na gyud diha sa barangay. So mga igsoon, tan-awan ninyo, hulagwayan ninyo, ugmang adlaw mamili man ta sa ato mga leaders. Tan-awa og naa ba sila ni ining akong giasoy o gibatbat nga a good leader must be motivated by love. He must always lead by example. He is always available. Niya doon na siya kahadlok sa Ginoo.
Doon na siya pag-ilaw, pagtuo, paghigugma sa Ginoo. Unya na siya empathy, unya he is a good leader because he is always the instrument of unity, not division. Kay timan ini, everything that divides, everything that you do that you can be an instrument of division is always of the devil. Kay mao man ay buhaton siyawa. Iya gitang bungkagon, iya gitang gubton, mga igsoon. Nya kung ikaw, nahimo kang hinungdan sa kagubot, nan iya ka sa yawa. So mga igsoon, sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, pangayon natong grasya sa Ginoo, sama sa iyang gimando ro nato, nga hinaot pa unta nga mahigugma ta sa Ginoo, labaw sa tanan, unya ang katinuod sa atong gugma, naagyon nga kita mutabang sa atong isig katao. No? For the human being, each person is the visible sign of the invisible God. So, hubara ang imong pagka-Kristyanos diha nga ikaw kanunay nangalagad ni tabang labaw na sa mananginahanglan. Bisan ikaw pod tabangonon. No? So, manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Magampo kita sa Dios Amahan kinsa mao'y unang nahigugma kanato sa gugmang walay kinutuban. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan o sa mga tinugyanan niini, nga mahimo unta silang buhing panigingnan sa pagigugma sa Dios ug sa isig katao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga pangulo sa pangagamhanan, ilabi na ang mga magbabalaod, nga ipahaong unta nila ang mga balaod sa nasod, subay sa balaod sa Dios ug sa kinaiyahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga laykong lumilihok sa simbahan, nga pinaagi sa ilang pagsaksi sa gugma sa Dios, diha sa ilang nagkadaiyang mga trabaho, mahimo unta silang mga instrumento sa kausaban sa dagway sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kanatong tanan, nga mapadayag nato ang pagigugma sa Dios ug sa atong isig katao, pinaagi sa pagtahan sa atong kinabuhi, sa pag-alagad kaniya ug sa iyang simbahan, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa mga bilangguan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ngalangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, nga makatagamtam na unta sila sa hingpit nga gugma sa Dios didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O Diyos Amahan, sa among kahuyang tabangi kami sa paghigugma kanimo labaw sa tanan ug sa paghigugma sa among isikataw sama ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Magampo mo nga igsoon, aron ang inyo ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. O Diyos, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimog himaya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoo nga atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit kay nabuhi kami diha kanimo ug mahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw kundili usab gisaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Jesus maoy imong gasa kanamo ug maoy among bunga sa ani nga umaabot ug ang among pasalig sa Pasko diha sa langit. Uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangyo mi sa imong himaya duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit, uyuta sa imong himaya. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mo ang Espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya kalis pasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay kasabutan dugo ngayon alang kaninyo alang sa mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhatan ni aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Naluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinaagi
adlaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesu Kristo nagahalad minimo amahan ining pans kinabuhi kalis sa kaluwasan nagapasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo himuha nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa nang mga pari. Hinomdumi ang among mga igsoon nga nangamatay, duol ng adlaw sa kalag-kalag ug adlaw sa mga minatay, atong handumon ang mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kalag sa purgatorio. Kaluy kaming tanan, himuha kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang putlig kasing-kasing, ang inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagawom nga mahan dihas kayo sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo nimong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, ginunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo minimo Ginoo nga imong luwason sa nang dautan ug atagi mi sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among mananubos. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Usaramanta ka Kristohanong banay, atong ipakita ang atong pag-inig sa unay. Apil na kamong nagnunots ni ining maong sibya sa telebisyon. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Grant us peace. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako kahim kalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayong kalagko.
Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampu kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento ug himuang kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, kamong nagnunot o nagtanaw ni ining sibya sa misa, sa healing mass, hikapa ang TV monitors, no? O niya, pangayo, pinaagi sa gahom, sa kaluoy sa Ginoo, nga ikaw maalim, maayo sa imong sakit. Kay wala imposibles Ginoo. So, kining pagampo alang kaninyo, mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo, nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot unta nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo dihes kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Sa makausap pa sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ni Reverendo Father Joy Danao, kinsa mao'y nangulo sa atong kasaulugan. Siya ang kasamtangan nga team moderator sa Team of Pastors diya sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary sa Minglanilla, Cebu. Ngadto sa atong choir, ang Servants of Jesus Choir. Sa atong mga lektor, gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer diri sa Sambag, o gikan usab sa mga miyembro sa Association of Pauline Cooperators. Daghang salamat kaninyong tanan among TV Mass sponsors, benefactors, GCash and anonymous donors sa inyong padayon nga suporta alang niining misa sa telebisyon nga amo sab nga gi-upload sa YouTube alang kanila nga dili maabot sa sibya niining TV channel. Ug anaa gihapon sa inyong TV screen ang among account name, account number o GCash number alang ni atong buot nga motampo og motabang niini nga apostolado. Usbon ko, daghan kayong salamat. Ang Dios magbalos og manalangin kaninyo kagatusan kapilo. Happy Sunday to all of you. Sa may buhato natos Nobyembre 1 ug 2, salamat kay ang atong Katoliko Kristiyanos nga tinuhuan nag-auhag kanato nga moduaw ta ngadto sa sementeryo ug sa simbahanan. Niyon sa may atong buhaton, mga jiitag, one Apostles' Creed, intention for the Holy Father, ug pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Ikaw nga nag-ampo, if you are in a state of sin, makadawat kag plenary indulhensya. Usa man ang plenary indulgence? Kana bang remission of punishment due to sin? Imbis mo istar kas purgatorio usa ka libo, kay nakadawat man kag indulhensya plenarya, 999 years na lang. Di may na lang kaayo, mga igsoon, busa,
karong Nobyembre 1-2, kung muduaw mong minteryo o simbahanan, lito ka ang Apostles' Creed, intention of the Holy Father, o paghalad sa mga kalag sa purgatorio. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, halad ng misa, dan yung gugmag kalinaw ni Kristo. Atong pakpakan ang Ginoo, praise the Lord. O atong pahalipayan ang atong mga masakiton, praise the Lord.